Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Hoy, babay! Hoy! Baya! Nagasad ka ng imong pinahiyuman, ha? May masamang balak ka na, Sab. Unsa naman sa imong plano, ha? Sulti ko, aron magkapangandam ko. Dahom! Unsa ba? Ay, sige! Dia, sige. Sulti ko, ay. Unsa imong plano? Ali, sunod ako. Dali! Sabi, o na ay. Ay, o sige plano, ibayhan na ay. Ay, kung baan man dyan, heart na to, niya, ay. Ay, wala kita ba o sa ibayhan na, ay. Bisan niya na ining dapita, ay. Ay, sundan na lang ako kung nasa siya paingon. Ay, bakit siya matadi na ining kurto, ha, ay. Mao man yung mga butanganan nila sa ilang mga linens, no? Mga hapin sa kama, kortina o uban pa, di ba? Anya? Nasi mga siksing nga, mga sinina din, ha. Nope. No, magkaha, bakit siya matadi din, ha. Like, hello? Melvin said, uy, we will make DIY sexy dress gamit yung mga kortina or unsa pa nga itong makitaan gikan din, hi. We can do that, di ba? Like, do. Kinaok ko. Magsulap ng kortina, day. Ha? Mantel, basit ganahan dyan ka. Depende. Oh, Diyos ko, Lord. Ali na. Pagpili na sa imong tela kay mangita po ko gunting inikahuman din, hi. Sige na. Hindi lang ko, ay. Di mag-killjoy, ha? Liyok na diya ba? Duh! Human na! Sige na. Isukod na ko, ha? Ay, ikaw akong pasok doon. Ikaw akong tanawin. Ha? Dali! Go! Dali! Christine ba? Di mag-OA bayot, ha? Ay, madlok ko, ah. Masakpan yata. Langoy, gigunti pagid ni mo. Saan pa rin paggamit o ba na ito gamit ini nga gigunting-gunting naman ni mo, ah. Di nila gamiton. Anya, kung ilang pagitaon. Sa kadaghan sila mga kortina din, hi? Di na sila mahinumdum, oy, kung may mawa man nga pila lang kabuok. So, chop-chop na! Dahom! Ay, kapuya ni mo, ay. Dali, be. Kaya sa mulihok, uy, nagdagan ng oras. Alik na ba? Bahala ka, ha? Imo ni kabuang, ha? Ako lang, sure? Pagan ra ko. Ay, pirmi kong pagan ni mo. Ay, ikaw ko permesa ka ng stray bullet. Di mo bayhana ka. Shhh! Sige, sama na. Humana! You're so sexy, girl! Mga child. I'm so good, cute. Grabe! Ingon pa bitaw ko, dapat kid fashion ang akong kurso kay mo gini mo fit na ko. Pero ang gusto ni Lolo nga mag-business ad man. Mo to, business ad akong gikuha o gigraduatean. It's so sad, di ba? Kay mahimong musikat kid unta ko sa fashion pa. Kaya naman ko malinya din ha, di ba? Drama ka. Slight. Wait, ako na sa'yo mag-ilis ha. Dali na kaayo ni. Ingon ani ra o. Awa ha. Isulob. And then, higot sa shoulder. Dire. Voila! I'm done! Girl! Ka-sexy ni mo. My God! I know, right? Let's go! Dali na! Manggawas tagi ka din, kay I'm sweating na. Let's go! Naagit lagi na yung tao din, he. Huwag yun lagi na yung kumasayop. Paktay. Hi, Yana! What are you doing here, di ay? Ha? Hala! Nganong ingon anak man ang inyong gisulob? Mubo kayo! Di ba ni mo, Bo? Taas lang gid kaayo ang imong sinina. Ah? Mm-mm.
Nganong nganong gitufot man ko nimo sa pagtan-aw, ate. May hugaw ba sa akong naong? O baka sa akong gisulob? Hi, di si Facundo. Si kuya? Sa iyang room, natog pa tingali. I knew it. Huwag siya planong mo ato. Asa man? Basta, nakatultol ka sa ila ni... Kinsa ganit tuwingan ato niya Melody? Lemuel! Si Lemuel? Yes, sa ila ni Limuel. Kato ganing nangambitar ka ganina og baile sa ilang dapit? Nakatultol ka sa ila? Oo. Nakatultol ko, ate. Good! Ali dire. Sud, dali! Dali! Ate, nganong gibira man ko nimo dinhi sa sud. Kay mo uban ka namo ni Melody. Og dili mahimo nga ingon anang imong hitsura. Ha? Kay nga naman di ay, unsa man di ko nimo, ate? Himuon ka namong tao. Ha? Kalitsyo, guys. Layo pa ta. Sa unahan pa, ate. Yan na! Ay! Ganyan pala ginang unahan di mo. Asa mo ginandapitan ng unahan, oy? May lang galing ibugnaw ang palibot. Ugwa kay tapading taong linakaw. Ay! Layo-layo na biyatag nalakaw. Ay! Duol pa man, good. Unsay duol nga murag pila ka kilometros naman ang atong na-walk. To. Katok yung Facundo ang nakaingon ba? Kuhaon gyud tatang Limuel sa mansyon kung wa pa magpaalig-alig tong tiguang nga mo adto siya sa kalingawan. Tiguang killjoy. Kisay tiguang, ate. May lain pa? Idi si Facundo. Si kuya? Uday, kanang imong kuya-kuya, tiguang killjoy pag yun. Dili mo gud killjoy si Kuya Facundo. Protective lang gina siya. Overprotective. Bisa kita ganahan, iya gitang protektahan di ay. Sakto naman sab si kuya. Aron dili ta madisgrasya. Kay peligro na magud ang panahon karon. It's really not safe. Whatever. Laagan lang gyud ka. Ay! Unsa tayo mag-iingon? Laagan ka, ate. Dili ko laagan. Gi-enjoy lang nako ang life while I'm still young. A great man once said, "You only live once. Yolo! If it's good, then once is enough. But you die several times in a lifetime with heartaches." So, nagka-heartache na ka, ate? Oo. Dahon! Girl, makilatan ka. Di ano ba tiniglakaw sa hawan? Magkilat ka kalit. Fine. Wa pa. Basta, ay pagbuot kay ganahan ko sa giingon. Hala no? So, unsa man, dool na ta or layo pag yun? Sa unahan pa, ate. So, layo pa. Sakyan na! Sakyanan! Girl, may sakyanan nga nagpaingon din niya. Atong parahon ha, muhits ta. Dali, dali! Arap! Para! Para! Kaya sa puto, harap, uy. Para! Pasakyan eh! Pasakyan eh! Wani hunong! Mga arte! Hoy, girl! Hoy! Malapay man ka! Hala, ate, makaigo gani kag dili ingon nato na. Mulihay sila kay sila may makakita aron di sila maigo. Ay, anak day na, girl! Ana. Makalagkot, indapita. Sobra kamingaw. Padayon na lang tagwalk, ate. Kuya, Ah? Kisay kuya ay mong gitawag? ikaw? Ako? Ang kuya ko ni mo? Oo, kuya. Pabarugon ko ni pila ka oras. Hoy! Kapoy Usa naman ka tuig ang gap, tingali nato, niya nagkuya ka nako. Ay lang tingali, oy, ha? Matiguang sa taan na. You're right. Maya, kuya. Pero, mama, Manigusan na ko, kuya. Mama ko gisulti sa akong lulagod nga mutahod yun sa mga maguwang nako og edad. O kay mga maguwang man mo nako, mga mutahod yun ko ninyo og ate og kuya. Ay, okay, bahala ka eh. True. Tala. Yan na! Ah? Yan na! Nakatanog kag hugaw! Ha? Wa man. Oo. Wa gyud o.
Dahom! Baho lagi! Ew! Baho bitaw. Murag gikan ni mong Carl! Oh, ano na ako man? Gikan gid mo ang baho Nakatulob ka no? Shit. Let me see. Wa man. Pero baho cute. Murag murag niya bitaw na ako tinuod. Ew. Ew, simuta ko na akong kamot, girl. Nganong ako man? Imo man ang kamot! Simuta ba? So baho. Why man baho ang akong hand? Ew. Wala, sa imo nagipunit kanina. Ugaw, tingalit ko sa bananda, pang imong napunit. Ew, pahiri. Pahiri ba? Unsa? Pahiri. Di ko! Bala ka di ha! Ay! Dagan! Yan na, dagan! Ay, ayaw ko ninyong biyahe. Tabangi ko pa. It's so baho. Help! Melody, what ako? Yana! Melody! Hindi ka buhuwat ha, Melvina ka ha? Melvin, what ako? Iro! May iro nga na maghood. Marang nagpaingon nini. No! Help! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!